Guys, kaya katong na-hospital si Jades niya, nga si Ate Flor de Lisa may nabantay. Grabing lisura sa ate dito, kaya grabe diyang hilak. Gahapon, yung swagit ras si Jades katong pag-swab. Kiyang, salamat sa pagbisita kong nalipay sa Aliana ng bisita Kiyang. Nalipay kaya na? Nalipay kong sa bisita. Dora naman Dora ko na sila na. sa naman ka biyahe. Mag-uban mo sa Alicia yan. Hindi nakakapital naman yan. Pagbisita, ate. Ate Flor de Lisa. Nalipay ka, bisita kang mga Flor de Lisa? Abay ka? Ano na ka na? Guys, doon naman si Daris Puan. Nawa pa, ito sa hospital yung sud. Ginapangita na kalian na murato wa man. Ay, murato. Nangitas. Ano nga tumaslitas? Ano yung magpupuan? Di... Mamanghiya po lang yan. Naman siya sa bag tulay. Bag uni. Na, kasmay lang ako kaya ko siya. Salamat kang imiwara ka sa nanay. Hindi ko na di kasbay di kan. Salamat kay. Kasmay ka na, no? Cheers sa nanay. Next morning. Guys, good morning. Karne guys, adlaw. May miss. Nida, kang 2 days namin ni Aliana dari siya. Wa kami kay bawo ganun sa may makauli kay na agdang dextrose. Kadang dextrose pa. Ipunan pa pang tulo na guys karon. Nda karal ginag sinamok na kay gusto na muli, jadi pa man. Sana ra ko ma. Ano sana pa. Dia mamahaw me, dia mong pamahaw dia. Itong tanaw mo siya tanaw ni mong pamahaw ha dia. Wow. Yangay ka? Ha? Yangay ba ka na sa may mo anak? Ay ma. Kana, okay. Dali ka kang pakanon. 5 hours later. Salit ko pagkain, guys. A few moments later. Paano si Jati? Bicol Express. Pinabuhan sa kare sinigang. Marika, Aliana, Sudan. Kare mo ganahan yan? Lunch ni Aliana ka na? Kani yung ganahan? Aring basan din. Ikaw. Ito, ikot lang si Bobo. Maniod to ta, ninjo. Hours later. Guys, ngayong hapon ako na depod ni si Mama Alex ug si Aliana. Dadamis bintana guys, na bintana sa Aliana kay gusto na dis mo uli, jadi pa man. Manala man gilang uling, o damis gawas, naglalantaw mis gawas. Gimingaw ko na sang liksi na, hi liksi sa dali. Hi Lixie. Na namintana naman mi dari kay gimingaw ko. Atang pakitas ituras gawas.
Nasa kuro dia manok. Wah. Sama. Ano yung churas gawas na? Ay, goras Aliana ning li. Ay, mingaw ko no. Mingaw. Oh. Hay sa dari dia. Hay sa dia. Sapong yung ilong kay nagnitaw. May pasyente. Lilisa na kaya di man tama ka gawas pa. Ini dua. Ha? Sama? Lali. Inum. Naya tagtambay. Ay, dami dari slabi guys nagtambay kay wala na salya na sud. Ganis pulan ma. Na board na kasud. Diya guys sa katubitan ng tanag hapon nga naingon og madyo kay si Aliana wa nagalingas ha. Nakurat jud ko guys kay katong na hospital si Jades niagi nga si Ate Flor Dili sa may nabantay. Grabing lisura sa ate dito kay grabe diyang hilak. Gahapon, niswagit ra siya sa katong pag-swab. Nagmakiluis nga di sa magpa-swab. Pero katong pagbutang sa swiro, pagtusok sa dago, mo dyan siya mahilak. Di ba yan? Very good ni siya guys, kaya dyan siya nahilak pagtusok sa dago. Marasag nakasabot nga. Kanang okay rin sa tusukan sa dago, kaya marasag siya naglisod na gahapon. Des gahapon des naging adlaw des Martis. Damo ko yung ng comments nga madyo galing ko na sa Aliana kay wa nagalingas ha. Dahil nito alingas sama. Nagalingas ha, wa man nagalingas ha. Hindi kuan pud guys, nalipay ko kay kanang tungod sa kuan ba, nalipay po ko guys ba kay nasa improvement kay mukaon na si jag saging lakatan, saging tundel, mukaon na si jag. Kay kuan man ning magdoktor nga kinahanglan jud kuno makaon og nga na pud prutas. Inja kuan po siya constipated mo to nga among gainan nga kinahanglan mo kuan jud siya prutas. Sama? Constipated. Constipated English na siya. Kanang kuan na constipated kanang kuan ba ka gitubol. Gahay mong tayo man kinahanglan ka mukaon og prutas. Itong nalipay ko guys, kaya makaon na siya, kada magkaon na siya prutas. Naman kong nahuna. Madyang kanang kuanan ni. Ha? Kuan na, nauli-ulian na. Andiya guys, wag huwat pa demi gano'n sa mo ingon nag-doktor mo. Huwat pa demi sa diseases doktor, makauli na ba may ugma. Huwag ba ni kayo, okay na po sa Aliana. Okay na siya. Magpasalamat dahil ko guys sa katong ni-share sa iyang blessings. Para tabang ni Aliana, si Ma'am Aloha Bisaya. Salamat kadyo ma'am, daghang pantang blessings sumabot sa imong inabuhi. Daghang grasyang maabot sa imong pagka-madyang tao. Kay bisag wata nagkaila personally. Wadyo kay duha-duha og hatag, og tabang diri namo. Thank you ka, Aliana. Thank you po ma. Ni Tita Aloha. Thank you Tita Aloha. Tita Aloha Bisaya. Aloha Bisaya. Dagang salamat jud dito madam. Grabe jud nakahilak jud ko kay wala ma imagine nga na day mga tawo nga parehan nimo nga willing mo tabang bisan wa magkaila personally. Diri ra tas kahanginan nagkaila ha nga ni tabang namo. Tabo nimo ilong. Salamat kadyo ma'am. Salamat po di ay ni Ma'am Pearly. Salamat ma'am sa pagbisita di ay sa Aliana di Para to yung ika-share karong adlaw guys, nagbuhat raman mi dun sa decision sa doktor. Ug mapanimay baw ano sa mi makagawas. Daghang salamat sa tanan-tanan ning suporta namo. Dako na nagtabang jud guys kanang kuan ninyo paglaktaw sa mga pahinimdom sa video. Daghang salamat ninyo guys. Aliana,
Salamat ka nila niya. Salamat sa mga supporters. Malapit ma. Bye-bye. Malapit I ma. love you. Mora to guys. Bye-bye. Amping mo gasaman no. Bye-bye. Bye-bye na. Guys, mo gawas day ko kay mo palit kog sidhan na mo. Panihapon. Nangita ko dun sa Majun sa gawas. Na guys, naidaghang kopya. Kopya nino. Snack lang kakaon na mo ko ipasinti na kakuan mo hospital. Taga-kuan mi, taga-Alicia. Abot mi dalig para admit. Yeah guys, wa may ignog. Karon na lamay hang palit ng Aliana kay parehara man kuno ni sila sa ignog. Ningon nagtag-iya. Parehara kuno sila sa ignog. Palit to kog snack na mo are. Kung sa bato ko. Kare. Kana arate.